Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Ako na po ni simrang hilin. Nakatawar ako kaya gatong niingon na ining comment niingon nga kato kunong mga bata apat ka buhok kang hilin na kung tong bata di mo to kang hilin kanjilito to tong tulo kang hilin tong usa mga upatan na ng mga apo di kay kang hilin na tong anak si hilin tong sandilito isuo na sila mo ni kasunod kay si upo mantoy panganak. A few moments later. Si Dadang mi ay da magluto kong hisak sa cellphone mo day. Pansit. Pansit nga. Chris Mickey ba na? Habe? Uy, kisa mo ron. Grabe kusinira dahil kusinira. Ano man anoy? Pababa. Kia. Lami si kagyaya kaya. Tabang. Tabang naman na. Wala, nangatog mani. Nangatog mani. Kusinero na yung nagbuntag, pintor nag-malis. Sa? Nangari, himan lang ikaon. Mga sotso, dagan na pong panglaw, pintal. Dahil may gusto lutuon nito. Ha? Sa ilutuon mo? Sa kandeng? Ha? Ino mo ginaan siya. Ano sa man? Sa? Mungkuan. Hoy! Tay. Iya! Aliwaras! Kado na! Saan itong ikakanat mong kuhan? Nagdangag pa sa tay? Kaya dinang nga tay? Nuwa! Kuwag ang dahon ni ka sa sanoblak! Tungtong. Magsuman, magkita na ha. Sumasip na nga baga. Ako kung lang may suman. Kasumanin siya. Kasunod siyang suman. Putos naman di ay ka maglahugay. Kasukas. Ano siya ba, Doy? Kusinero kay Domingo man ron. Kaya. Hay sakyang. Hay sakyang. Kaya. Kaya na nalong. Sama. Grabe ag lutoon kuanra daghang kadong naglihok. Nasili daghang tituburit si. Dagdagan ko no. Namligi ka na ni Sanip na, Day. Mo ni sila. Nakatunong utana ang akin sa kutong ka birthday diara. Mo ni sila gasunod. Habang itong anak ko pagkabuo. Ja agatong anak pat kabuk dito iza. Aga ngalong tong iza tong tulo kang hilin tong usa mo tong upatanan ang apo. Giang ko mag video nga kang hilin kong tong anak tanan. Angkan, nagaganan ka to, Day. Kay angkan ko no silin kadyo. Kia. Okay ang ano ba nuwa? Sa to? Bilang kakagtabi? Ha? Si. Wak. Kariwat gini. Ha? Nasa ka? Nasa ka? Bilang kakagta? A few moments later. Ang ipangiwas mga hurimaw. Yan lang. Wala mong sila daw pamahaw. Excuse me. Kaya mo kusinira, siksika daw mo sinira. Asa kita kusinira, kita sila pagtuog. Haligi. Kaya, bukaran na
na karon kay di ko man lang ukad. Ang gamit lang kaha kay aron magluto kag suman. Ikaw magsuman. Oh, sa ka dito. Ay, mapalit ito eh. Ay, ang palta, palit ito bulan. Ang taon po. Dadamang pagbulan ng maragiti ka na to. A few moments later. Nakaluto na. Mayang minurong buntag. Kapag nagtikaw-tikaw kay kuan pa man. Pamanamakod. Wa ko namakod. Helin! Ano kay rami dana? Ilawi, good ah. Ito ba yung subak niya? Gulay. Og Gulay ra. Karning baboy, gamay. kaning baboy naman kaning baboy. 20. 20 ra, barato ra ni kayo. Siya Renzo. 5. Deliver. Mau na lang. Pagka si tubig, day. Mau na. Mau na silo along sa Helin. Mau na. Ito man ang putahe. Aski ah. Hoy, umano na ko no. Parang inunan mo na eh. Ini kan panginginan. Uwan mo na yun. Kali baru ninday. Kia. Mau na. Gusto nagpamahaw na ah. Tara na, tara na. Tara kung tayo pa. Di, shampoo, may gamit ron. Di na mo. Ay, kinahanglan mo kung gusto ka maligo. Hari bang mga kabdaw. Nasikiya pa yung mga pagkarahin noon. Biligod. Nanti pas kiya ganun nga kutsara. Silawa. Dari na kaya, hindi ko na kaya. Ato pasang kanin ko danak. Dari, Ato tapat papayin sila. to ah. Dari. Ayun na, dadang plato, nagplato to. Kasi tanang buwan wala may kayo. Gusto sa suka. Ano yung shop sa kundi no? Ano yung sa silando eh? Today? Tapit day, buad. Nara buad ya, buad. Pag ulit ang pulang may buad na. Wala may nang kusog suka. Oy, buntag buwan. A few moments later. Hoy, day, bahog, daghan. Gikan og kuan. Gikan og saniday, di sanigidan. Sikatuna nga bahog. Harapang mga bata. Init pala pa, May. Aw, Helen. Ha? Kagad dilatas lang. Hello. Ang kalamin. Hala? Square man. Namdagi mo. Di, amara na, giskwera na niya kay gihatag na na. Ah, salit Kung ibalik dyan, gihatag na. Bunang tuduan ang mga to kaya na mo kay libre. Mm. Libre na sa snack. Yeah. Hagbay, tapos si schedule lang kuan. Kinsa. Hurimaw. Nana di salong. Hoy. Hindi sa mga jud. Tapski. Ah. Sila na mas video sa MJT. Nagbagong buhay na sa MJT. Ilan sila ah. Walang apuhan. Pwede na imong dagong ibansilin. Harvest kaya. Yan nga ni. Mato pa yung gipadag imong card na muna. Wiskless ni mo, magsaba. Mo to disconnected bilaron. Ako na pa. Kung kayo kumuha nila sa isin kay dito ko. Pagkingan nagot, tinawa ko sa mga. Halag mamatay basta busog. Mga na imong dagong gipadag sa bukoy lain mo na kadag. Sus, di ko ganang tag ako mga dako. Ito galing nga ang pagaling. Tanaw na ng kwartag pila. Mga Lester. Muna lang sila pang babaho ba? Adi, jud bahaw. Di na bahaw ti. Tujuan din nila gama ba? Bahog kay kanang salin-salin man. Para ila di. Kita ka bang bahog-bahog nga giubod na. Kaniwala. Masa nga sinabi ko riyan eh. Masa sabi ko nila? Amaris Big Shop? Amaris?
Amiris. Ni Nol. O ni Benz. Tud. Amiris, Big Shop. O, ano kaya? Bikini nila ko ay engineer. Nay. Bikini nila ni engineer Bikirin ni Engineer Benz tud. Benz. Ito sa Basta kay kiring bikiri ha, parinting Maya. Nga, barkada ni Juan, Miyay, Gumis. 11 Miyay. Ilan na kasi ng Miyay. O, katoning comment sa birthday gabi nga yung kung nagdadagang sudan pero way luto. Diha mga luto. Nakaliptan og butang kayo. Lamo giningon nga ako kung luto. A few moments later. Yan nagkuan. Ya. Ang gusto silang mamas, bulhay, sila yung nagripak. Mani. Yan gumanda nila nagripak kay kuan man magrosaryo. Sa di pa magrosaryo nagripak na sila. Dahil isa kaapong nadugang niya. Muna sila upat. Kang hirlin ng isa. Kang tulo kang nilito. Kay masunog na ng plastic, mga yabo na be. Ayun ang anak yan. Kaya si Kuya Budoy rin mag-seal. Tigta ko sa gabi. Kaya. Sila kuya may magkuan. Balik ka na naman. Dua ka baji, dua ka laki. Hindi sila. Lapa. Si Budoy, muni ka edad sa apo ni Rasmire. Pareho na sila edad, si Budoy. Si Rasmire, sige man tanaw. Huwag sila gaga, maong gaga, maong na sila na. May kagus gaga nila Budoy kay kuan kuno, kanang kamaw mag-usay. Gusto naman may ganiha. Ay, masalihan na. Kay, ano, rin ko na. Sila na, kaya di naman madok. Di ikaw rin. Na may ampun isa. Maka naman. Maka.